Sa serbisyo karaban, gihatod ug paduol ni Governor Pambari 4 ang serbisyo sa Kapitolyo dinhi sa isla sa Bantayan. Sa Bantayan Multipurpose Center, gidaan ni Governor Pambari 4 ang klase-klase nga serbisyo gikan sa Kapitolyo. Daghang mga tawo ang nahatagan og libre nga serbisyo. Si Maricel Viñalon, taga Barangay Silyon, dako ang iyang kalipay sa gihimo sa Kapitolyo nga serbisyo karaban sa Bantayan Island. Nahatagan og wheelchair ang iyang 13 anyos nga anak nga dili na makalakaw tungod sa gibati nga sakit. Salamat gid kayo sa akong nadawat. Nalanggop. Salamat gid kayo, damo gid kayo nga salamat nga nakadawat ko sa wheelchair nga malingkod na sa akong anak. Si Restituta Disukatan, 63 anyos, taga Barangay Campinganon, nalipay usab tungod kay nakalibre siya sa konsulta ug mga tambal. God, salamat nga nakatabang ka diri sa amon, sa Bantayan. Salamat kaayo. Kung mako sir, inangbiit sa bulyum ako sa Sa una, subong yap ang ang Integrated Provincial Health Office adunay libre nga konsulta sa mga adunay gipamati sa lawas ug nanghatag og libreng tambal ug mga vitamins. Ang Provincial Agriculture Office naghatag og mga seedlings ug tilapia fingerlings. Libre nga legal consultation ang gitanyag sa Provincial Legal Office. Nanghatag og assistive devices sa mga persons with disabilities. Ang Provincial Social Welfare and Development Office o grocery items sa mga lulo ug lola. Samtang ang mga partner agencies nihatag usab og libreng mga serbisyo. Ang Bureau of Fire Protection ug Philippine National Police nagpahigayon og libre nga tupi. Gidagsa sa daghang tawo ang Philippine Statistics Authority sa ilang national ID registration ug mobile outlet sa mga nilukat og birth certificate. Libre nga notaryo ang gidalit sa Integrated Bar of the Philippines kon IBP. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Auxtero, Sugbo News.